Na pastor kana da kuno ang gitawag nila nga kanang dakang ipangutana pastor kanang mga haribulto. Ha? Mali ako to pangutana pastor. Unsa may mosunod nga pangutana? Kana andang ribulto tinuod daw kuno na nga na milagro ang Ginoo. Tinuod naga milagro ang Ginoo diha sa ribulto. Ribulto. Na magka-komplikto na ilang theology. Ang ilang theology nag-ingon nga kanang ribulto larawan lang na siya. Ang tinuod katong gilarawanan. Unsa may magliaglag milagro ang ang tinuod o ang malibog na ta sa ilang theology kung ana nga mga pamaagi. So mahulog nga maigo sila sa Exodus Kapitulo 20. Ang atong balikan ang Exodus 20. Klaro og tin-aw man kayo ni nga gipahayag sa balaang kasulatan. Nagako masahon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa itaas sa langit. Bisan pagdagway nga naa sa langit karon, di ni mo buhatan og larawan. Ang pangutana, kinsa may naa sa langit karon? Manulunda. Ang Dios ayaw buhati og larawan. No? Samot na nga dili pwede buhatan si Maria og larawan nga wa man tay mabasa sa Biblia diri nga si Maria nabanhaw og niadtog langit. Siyempre, kung buhi pas Maria ron linibo na ang iyang edad. Lupigan na niya si Adan. So ato makita niya si Maria namatay. Ang pangutana mo ni asa mas Biblia nga si Maria nabanhaw og niadtog langit. Nganong buhatan na tog larawan. Kaya ang Biblia gud nag-ingon nga dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway bisan unsang butanga nga atoa itaas sa langit. Kung pananglitan wa pa sila nakaatog langit niya pa siyuta, napagisumpay. Kung dinhi sa ilalom sa yuta, kung anaa sa tubig ilalom sa yuta, bisag nas tubig, ilalom sa yuta. Nganong giingon nini ilalom sa yuta, igsoon? Kay ang mga hulog nga manulunda, ni aman nining kalibutan na. Okay? Mabitaw ng ubaman, maingon nga, kanang nahulog sa kahoy, yun siya ngalan ana. Kanang nahulog sa bato, yun siya ngalan ana. Ang nahulog dito sa dagat, siya ngalan niya na. Muna ang Biblia, dili ka magbaton og Dios, dili ka magkulit og larawan. Bisag dagway nga naas langit karon o kinsay naas langit. Mauna ang Holy Trinity na ang manulunda. Dili ni mo na siya buhatan og larawan nga kinulit. Nganong buhatan mo siya larawan nga kinulit? Kinsa man katawo nga maghimog larawan nga umagay kakakita sa personal. Sumuna ang gingon sa balaang kasulatan, Igsoon. Padayon, Igsoon, kung napakay pangutana.